guys, nanapunta dyan sa cathedral para mag-interview na po. So, murag yapon na itong topic bay. Ay, Gago! topic dyan, dili. Murag yapon na itong buhaton, double meaning, ragyapon. So, shoutout din ako si Kuanay, Kyril Mikler, nga bibi sa akong cameraman. O shoutout kay Abdul Hakim, Francis Lawrence, Patricio at Patriciano, Rosainon, Christine Loredo, Vince Bailey, Mary Joy Tagi, Louie Bulikat, Vince Novame Braces, Tatay Idoy, o kang Lito, o kang Boss Kirby, o dyan sa Brave Birds na yun, o sa akong mga amo dyan. So shoutout dyan sa inyo tanan. So di na natin di kailangan dogayan bay, sugdan na natin dito, rikta-rikta na, go! David, ma'am, sa'yo pangalan, ma'am? Ikaw, ma'am? Kim? Nag-aasa mo doon, ma'am? Ikaw? Man, tingnan naman doon. Saan mo doon? Amiga na. Amiga, best friend. At first question ako sa'yo doon, ma'am. Kinsay lang, may ex or ang imong uyab? Ano ka nasisira, ulo? Sambe. Nagkatawa lang yun. Kinsay lang, ma'am, ex or ang imong uyab? Alam ako iyak so. Mas lami yung mga ex. Ikaw, ma'am? Alam mo, yung uyab din sa yung ex. Ma'am, ano yung pangalan? Glyza. Nagkasa si Glyza? Balitbog. Dako ang tail, dako ang... Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Kunsa nga ulo, ma'am? Doon makabukang ulo, ma'am. Ay, talikod, ma'am. Ba't naman kamera, ma'am? Kunsa nga ulo, ma'am? Sa taas o bus? Sa taas ang sabi. Ayaw, dako ang ulo, eh. Maylin Simbahon. Maylin Simbahon. Takasa si Maylin Simbahon. Nagkabalo lang. Ikaw, ma'am? Jennifer Simbahon. Ay, ma'am. Ay, patakilid, ma'am. Pakita yung beauty, ma'am. Ay, para ma-expose mo, ma'am. First question ako sa inyong duha, ma'am. Kinsay lang, may ex or ang babe? Aloy. Alaoy. Ano alaoy man? Ang BF syempre. Mas lami, mo yan kasi mo ex. Oh, syempre. Kana day, ma'am. Hoy, lamit yung ex. Useless kayo, useless. Ex naman ko siya. Ate, lain na ikaw, ma'am. Wala kayo yan. Emotional, damn it! Wala kay ex. Wala, ma'am. Ayay. Wala pa niyo yan pa mong cameraman, ma'am. Since birth. Siya po yung nakapagpabago sa akin. Nung niligawan po niya ako. By the way, ma'am, sino yung pangalan? Emily? Tagasa si Ma'am Emily. Bukid nun, so dili ka, taga Cagayan. First question ako sa imong mama. Kinsay lami, ex or ang imong uyab? Wala kayo, ma'am. So, ang lami, ano, pa sabot ang imong ex. Let ya, ang lami man ka, ma'am. Pwede matry. Nagbibiro lang ako. Daw, anong diliman? By the way, ma'am, sino yung pangalan? Chari. Kailan na edad di Chari, ma'am? 9 din. So, okay, siyempre kayo, ma'am. Pag dako og tail, dako sabang. Seriously, what the fuck are you doing? Kamot, dako gamot. Wait ka naman sila tilong kamote. So pag dako ang tail, dako sabang kamot. Nalagay ba, ma'am? Dako tail, gamit kamot. Ano man na? Depende na sa tao. Depende na kung yung ma'am ba. Pag dako og tail, dako sabang. Sumapon sa langit ha? Yan. Ako. Dako rin tail. Dakang tail, ma'am. Dakang tail. Ana rin ako. Lainan. Dakang tail, dakang tail. Dako rin tail, ma'am. Ako, ulo. Next question ako sa inyo, ma'am. Sakto na ba ang 5 inches? 5 inches. 5 inches, ma'am. Sakto na ba ang 5 inches? Pwede na. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Hindi na siya mga 5 inches. Sabi kong 7 inches.
Suliram na, suliram. Padalong langit. Wala, grabe ka na mga tanaw. Magsulod na simbahan? Ah, wala. Magsulod ka ng simbahan, mama. Yan po na lang, ma'am. Sakto na ba sa'yo mo ang 5 inches? So, mga 5 inches. Sukod. Asa nga sukod? Sakto na sa'yo, ma'am. Asa nga sukod lagi? Sukod sa Sige, sukod. sukod sa lollipop. Lollipop? Oh. Okay na lang. Ay, so dapat sa'yo, ma'am. Napilitan, bili ka sa 5 inches. 7 inches, ma'am. Alam, grabe siya. Okay, 5 inches. Ikaw, grabe. Meanwhile. Kasi ano mo, ma'am? Angelica. Wala yung first namang question, ma'am. Kung sa'yo makaya simba, ako o gamay? Makayang gawin. Makaya sa ganda ko. Sad. Kaya kasi mo gusto, long ride or short ride? Depende sa makaya. Wow naman! Wow! Ayun, ma'am, bukod or lukag? Ang galing! Ang galing! So, na nag-participate sa among video. So, by the way, panglaila din ako dahil muna akong kameraman duwa. Si Francis, Papi Cholo, Tata Idoy, Limark. So guys, sa karong 15 day na may event sa Brave Hearts. So ato mo nito featuring Soul Trail. O kuban, basta dagan pa kayo karong 15 sa Brave Hearts sa Carmen. Takita-kits na dito guys ha. See ya. So, bye!